Ayos. Gusto ko talaga ma-meet mo man ang bata ko, galing nga katulog. Mayong mga punong. Pol. Musta? Ate, Rio. Gapa. Ari na, bound for early, hilo na gidiyaya. Nabuda mo, oh. Ari ang... Tigulang Rex eh. Pala nakitanan nga. Namit luto mo. Naisa sa kuno sa inyo nga ginaluto pero may ginatanaw niya. Tanaw sa Facebook. Sadya ninyo na no? Sadya kami daw. Kano to ang balya naman niya. Grabe ang nasugba. Direct suno. Bitabit Kung nagsugba. mga bata-bata lang ma-apply ko na tani Masyal siya. ko lago to. Nagliga dito kami damo ko pinangluto. Luto ko yung mga pachit mo, lo. Batchoy. Nang gina-gainta ka mo sa motocross mo? Oo. Grabe naman. Buga, buga na nami ako sa unang. Motor. Motor. Mountain bike eh. Kaya muna sa mountain bike. Gagaw muna eh. Hindi ako nakasarang ko na. Delikado. Amo niya ang kuhan ang kapang pick up sang balikban boxes nga gwapuhon. Tag-iya pa. Siya gidya sa request ikaw gidya Rex pick up Rex sa kay why ko yan uya sa imo yang nga naga ang pamutos ko blado hindi amo. Hindi ako bulig si mo. Kaya kaya sanay na ko nung. Ray yung mahon na ana. Gamay-gamay lang na yan ha. Ako, tonggit, technique lang. Ano wablaw. Dalay sa'yo. Technique, may gloves mo ko. Dutay lang ni nga daan. Ako kusog sapon. Dutay lang ni Noy nga walking namon tayo. Nireklamo sakit tuhod yan. Ang kaisas. Ayos ba? Tumuda mo ba? Mga abrihan na ginada na bilang gaugtas lang nga duwa sa akong dito mo. Ano? Na wasdak bulsa ko. Oo. Ikaw ginibayan kay Hindi tayo gina. basta sa Pilipinas ah. Oh, maganda. Amo gid. Hindi mabakal sang kwartang kalipay nila. Oo. Ti Alin cargo gid yung. Oo. Magabuto na ipakuhaan ko naman video para ibutan ko naman sa Oo, Facebook. sige oo. Mo to din iba naka-uniform dito naman. Oo, gani ay ah. Kanami man sa ila balahaw. Ano naman delivery, di ba? Dasig dito no. Di mga sanon ni Noy mabot Noy. Mga October siguro. Okay, good. Busy kami sa buwan. Damo no? Okay na muna sa ano na. Thanksgiving na okay na muna. Diretso na. Oo. Kilala kay Thanksgiving kulay naman ko ah. Apuli ka. Oo, sa Thanksgiving. Grabe. Pila mo bata Noy? Dua. Baye? Oo, bye tanan. Oo.